Halo. Halo Han. Bang, bagus sekali gua. Tayo na kau. Ikut mentana. Tunay na. Hindi mo na tunay na. Waduh. Gimana lo udah? Mana? Derep. Aduh, udah eh. Sabi ko nga. Cak, paham. Ada. Betul. Bau. Wala mas bitoy patay ba? Enggak memang. Tembok menunjuk tanawan ni mo kamera guys. Iya ko ha. Bunga kamera. Arma. Kuya. Oh, lo lamanya ya. Ini kepanjas ah. Ito na mo. Pasal enggak. Bisa liwat. Hmm. Bisa liwat. Kulit lang mo ada yang ngawa. Subok na rin ng ganyan. Malunod. Guys, mahaw. How? Mahal. Sikat na ito na vlogger ang golden spray man. Liko-liko. Hindi po. Nga naman lang yawa ng tersiran naman lang yawa. Kedua aja macam jutihan ah. Tulis-tulis. Maryong. Carlo. Naon ta? Oh, tagbayan enggak. Rasain. Usang bilang. Form na kasuldo dai. Hmm? Form na kasuldo. Coba.
Kalipang. Ayun, blower. Alam mo, mawa di ka na pintuan. Dalar. Pintuan, pilar na. Tintabos na. Mandala, minta. Dalar, pintuan ka. Yung 24, magkabaliyo. Gundala. Hindi natin ang taas. Hindi sana. Naman na tiduran, hindi na nagbalagyan. Arang. Diyan Duman jadi na mo siya. diyan jadi konten nga. Ni gamay bitaw ka masusunod na tara. Muna ka na mga bagong laban ng mga nangamonetize. Musudio na tag 6 budget. Ah, budget, digit. Di gusto na kay gamay mga iya. Tadlay na ito kung pamintor na. Dili na yung gamay agkuan. Kana ganang gamay nag use mo siguro. Ano ba? Yung yusa ka. Kay tungod sa daghan sa mga vlogger. Di na makuha ng mga. Hindi naman pansin. Nakabayan na season Nakataw. Pero mana nila, Tindaw lang dira. sa kinan. nagiging yung buros, nagtatawag prank, nagtatawag. O kinuod. Tungan pa siguro na ng bahay. Yan sa bitapang ka. Ay. Boy kulata. Gamo. Sambayanan niya. Limak. Kugulala ang limakan. Ay dong, hindi yan maulong. Hindi ko ganahan lang. Vlog ay content. Wala kang kapal siya. Dapat gulolo. Yung mumit ko. Gulolo eh. Ito man niya. Gulolo na yung kaplaan. Gulolo ya. Ano? Ha? Ba? Lakaw sa tilang papa siya, no? Indong, magsabang ilang papa. Iya, siya, no? Nalungag mo ka na. Kumala doa. Bisa nih masih dah. Ito lang. Abot yung bangudaan. Kung tayong puti, ito mamansahan na eh. Ito ka. Sila ba? At hindi itong blow. Ang balita guys. Ba? Sabaw. Sudah. Mana buku kota. Mau, au. Go. Okay. Nok. Ayo dia.